Sige, mulahin na ka. Alright, live ta karon mga ka-people diri sa Talairon Highway. Diin na traffic diri banda karon tungod adunay sunog. Live ni karon mga ka-people. Atong anhion karon makimarites ta mga ka-people og naunsang pagkaunsaang anong na-traffic kay diri din. Lisod og pag-agi jud ron ka-people kay naay sunog. Sa mga nag-view diha sa People of Oroqueta, live ta diri karon sa highway sa Talairon. Makimarites ta mga ka-people o unsay nahitabo. Unsay nahitabo dire, unsay nahitabo. Nausang pagkaunsa anong na may sunog. Sa inyo ang obserbasyon karon, unsa man na anong na may sunog dia? Nasugduran og dagan. Nasunduran og dagan unsa nang nasunog? Ang landahan sa ang Kupras ba nga kuprasan di ba diha na? Naunsa naman na paong ra na kuanan ra dayon aksyonan. Lagi kay tingala mi kay anong traffic kaayo. So mo din ni ang hinungdan sa maong traffic. Kita nyo karon nga na paong na ang maong kalayo. Mayong hapon mga ka-people, naunsang pag-aunsa nga na may sunog are. Tawa man mo. sunog tungod sa kalayo. Tungod sa kalayo sa hinungdan gyud sa maong sunog. Ang landahan, naunsa man ang landahan na lalabian og sugnod pero so far wala ra ba yung mga nakalas diha nga kinabuhi. Salamat sa Ginoo na. Tabangan sa mga tanod ni Kapitan Ukihe. Daghan kayong kuha na niyo mga taga BFP. Sa mga muagi diri sa Talairon, ka-people, extra careful lang kay grabe ka traffic. Naisunog. Kay matitis ta diri karon. Sa mga nangutana og naunsang pag-aunsa sunog dire sa may kuprasan sa Talairon going to Dagatan. Kani bitaw sa may Ambugon nga area. Kita nyo ron na naaksyonan na dayon wala ra gyud na ugdaw ang tanan. Amin di ba ni kay mo ni ako kuan.
may hapon, sir. Dapat sir. Pwede ba ka na mahinabi, sir? Sir, awag pa sir. Super Sa people of Oroqueta, kung kumusta ang sitwasyon diri karon sa sunog sa Talairon? Sige sir, salamat kayo sir. Sa mga nanglantaw sa ato ang live karon, paabot na tagamay kay may nang ang taga BFP jud ato ang maistorya. Sir, may hapon niya. Sige sir, unya na lang mga ka-people ha. Ulat sa mga ka-people kay makiginabi ta karon sa mga taga BFP og naunsang pagkaunsaa. Nang pasalamat ta sa taga BFP mga ka-people kay todo action ang ato ang mga taga BFP gyud. Bulan karon sa Marso mga ka-people, tawag mga ganini og Fire Prevention Month. Og salamat po kayo kay dili ra gyud pod grabe ang maong sunog dire karon mga ka-people. Sa mga nangutana live ta dire karon sa Talairon, puro kali sa puro puno Talairon sa highway going to Dagatan. Then usa ka hulga sa maong sunog ang nahitabo og nag-cause kini og traffic dire sa Talairon. Paabot lang ta gamay sa kompleto detalye unya mga ka-people kay busy pa ang ato ang taga BFP og naay ato ang isa nga taga BFP nga ato ang maistorya. Unya kita na to karon nga traffic jud kayo mo nang og muanhi mo padong Dagatan maglisod jud og agi nga kay grabe kay ka traffic tungod sa sunog. Alas 4 sa hapon nahitabo ang maong sunog. Dali ra kay sila respondino na paong ra gyud. Mga 5 minutes na din ang taga BFP. Okay, salamat kayo gyud sa taga BFP jud. Action agad. Ubay-ubay pila ka bumbiro na dire karon. Ha? 5 ka bumbiro gyud tabang. Ang nasunog ani ang landahan sa maong Kuprasan. Sige, mayong hapon sa tanan mga ka-people. Atong hinabion ni si Kuya kay murag siya mo'y naswito na sayod. Ali sir, welcome to people of Oroquieta. Ali sir, ito ikaw may nasayod sa maong itabo. Unsa man gyud nahitabo sa imo ang nakita dili karon? Kuan sir kanang 2 minutes before milabay midare wala pa ni siya. Dayon pag kurbada nila sa Dagatan to padung sa San Vicente Baho. Paglantaw na mo sa langit mo tong ang Aso nakita na. na mo aso na kay mo tong himbalik midare. Mm. Dayon after mga 5 minutes or 4 kapin dali ra kay nakaresponde ang atong Bureau of Fire Protection. Mo tong nalipay pud mi ba nga sa pag-abot nila na kuan jud kay nila kay wala sila yung abot din ang aktuha. Mas budako pag yung sunuga kay mo abot pa mong gid siya dito sa ilang budiga ngamin. Ang nasunog, ang unsa man ni siya? Kuan ni si sir bari landahan gid siya, Ang sir. landahan mo'y nasunog. Mga unsa oras man to nagsugod tong maong sunog?
Mga karon na alas 4 na. Mga kuan ba sir, alas 3. Alas 3 Alas kapit. 3 kapin. Sa imong nakita ka ganina dako-dako na yung Oh, dako gid sir. layo na Dili ko makita ang dalan sir gumikan sa aso ko. tungod sa aso. Salamat sa mga taga BFP, mga ka-people diin nakarespond din sila no. Sa mga muagi diri sa Talairon, sige puro kani puro tres. Purok uno ni sir. Purok uno. Purok uno, Talairon. Purok uno highway, grabe ka traffic tungod sa maong sunog. Diri ta sa atong online mamasa. Sa inyo mga komento diha, comment lang mo mga ka-people. Live ta karon sa Talairon. Salamat kayo, kuya, sa pag giginabi na to dito sa people. Umro kita sa ngalan nato kani. Remark sir. Remark. Silis. Sila sa kasa ka. At taga diri na pud ka sa kuan. Talairon. Dali ra pud kay sila nakatawag gidayon no kay matik man na yon. Naka actual video sa maong sunog. Na diha nasa imong cellphone. Pwede na to ipakita sa tawong mga viewers. Sa mga ka-people na to nga nananaw karon. Lima daw ka bombero ang naa dire. Lagmit ako Nagdaga naman ni sila. kanina, unom gid sila. Unom na karon. Unom gid sila ganina kay. Namay upat ka pabilin. Nay upat ng pabilin nay duha balik. Nay actual nga video ani. Asa ni sa Talairon, admin, asa tungod sa Ambugon bitaw nga kaning padong dagatan. Purok tres. Purok tres no? Sakto lagi, purok tres mga ka-people. Wala mi kabalo Ma'am Ivy sa Mergido kanusa mo balik ang kuryente. Basta nga atong naibalaan karon adunay sunog dire sa highway sa Kalandahan. Dire sa May Kuprasan. Karon jud ni nga live.
Sa Talairon, ma'am, sa highway. Kaning paambugon going to Dagatan ang nasunog ang kiniglandahan sa usa ka kuprasan. Matod pa sa ato ang nahinabi nga ang inungdan sa maong sunog nasubraan na daw og daghang sugnod. Mao po na ato ang nadunggan kaganina. Dili sa ilang Mo ni ang video ganina mga ka-people. Awa mga ka-people, mo ni ang ganina nga nahitabo.
Oh, sige, sige, salamat. So kanina lang ko taman sa to ang live mga ka-people. Amorang i-post ang detalye unya kay makiginabi pataog taga Bureau of Fire Protection mga ka-people. So far, salamat ng Ginoo kay walay mga kinabuhi na kalas, walay ingog na disgrasya. Traffic lang jud kay diri sa Talaeron. Once again, mayong adlaw kanatong tanan. This is Jan Lim from People of Oroqueta. Naka-live karon bisan sa sunog.